Aduna na person of interest sa kapulisan no sa pagkusilpatay sa usa ka magpapatigayon sa dakban sa Mandawi kagahapon sa buntag. Samtang Senior Superintendent Julian Intuma mo rekomendar nga moomorgo sa ka Special Investigation Task Group ka Chauco si Chona Carrion sa dugang detalye. Kanhi kasosyo sa magpapatigayon nga si Johnson Chauco ang usa sa persons of interest karon sa kapulisan. Mato ni Senior Superintendent Julian Intoma, ang City Director sa Mandawi City Police Office, nga ilang giimbestigar ang kanhi kasosyo sa negosyo sa biktima na sayran nga niadto pa lang Hunyo nakadawat na og hulga sa kinabuhi si Chauco apan giingong gibaliwala lang niini. Mga na mong gipapasubay kung dili ba niya pamilyar ang mong tingog kay Tagalog daw speaking and then nakita po na mo sa biktima na ang iyadong kapartner sa negosyo na from Manila ang iyang pintal ng Tagalog sa YouTube wala ang iyang moro na mo naka-guide ron. Dili klaro ang nakuha sa kapulisan nga kopya sa CCTV sa pagpamusil. Apan ilang gihuwat karon ang kuha sa dashcam sa sakyanan ni Chauco. Samtang girekomendar usab ni Intoma nga mag-umol og SITG aron may makatutok sa investigasyon sa kamatayon sa maong magpapatigayon. Pangita pa may other na angle sa or katong sa dashcam niya sa sakyanan, it can be maka-help to siya. Plus yung cellphone niyang sa biktima among ipaporensik kan be basog doon ay mga recorded dito mga threat. Chona Carrion, Balitang Bisdak.